Hoy, unsa ang top 5 na rason nganong ang uban content creator muundang na or ma-discourage sa pagbuhat og video? Kung ikaw usa ka video content creator nga nagsugod pa karon, kining video is para sa imuha. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya. Top 5. They focus on numbers. Ang uban content creator mga bag-o pa nagatan-aw sa kanang gitawag na mga numbers, mga numero. Unsay pasabot ana na mga numero? Kana siya nagpasabot sa number of likes na ilang makuha kada post nila, number sa views na ilang makuha kada post nila, ug number of followers nga mo-follow sa ila along the way. Kana siya kung sugod pa ka sa content creator, lisod kay na siya. Mao nang ang uban ma-discourage tungod kay gamay ra ilang makuha na mga numero sa likes, sa views ug sa followers. Ikaapat nga rason nganong ang mga tawo, mga bag-o nga content creator muundang ma-discourage sa pagbuhat og content. Kana ang gitawag na pag-focus sa mga comments. But pasabot kung sila naga-upload then ay mga comments, mga negative comments, sila dali ra pod ma-discourage. Ug kana siya tinuod nga maka-discourage. But kung imong tan-awon sa pikas bahin, ang mga basher dako kay nagtabang sa mga content creator. Una, kung ikaw usa ka content creator, don't focus sa mga basher. Kay kana sila buot pasabot is naana sa imong ubos ug naningkamot sila nga ikaw birahon padong pod sa ubos para pareha namo. Top 3 nga rason nganong ang uban mga content creator mga bag-o pa is ma-discourage muundang dayon. Kana ang gitawag na gikapoy na sila og dili satisfy sa ilahang result, dili satisfy sa ilahang outcome. O kana siya konektado atong sa numbers, no? Kay ang uban man gud mag-focus sa mga numbers sa pagbuhat nila og content, kapoy kaayo no sa ilang pag-edit, pag-shoot og video, kapoy. Then ang result is ubos, layo sa ilang gi-expect. Manang sila ang uban is na-discourage na pagbuhat og content. Top 2 kanang gitawag nga greedy. Gusto nila daghan kayo likes dayon, daghan kayo og views and followers. But in reality, in making a content is dugay yun na siya. Need na siya og patience, no? Pasensya, perseverance. Kung ikaw greedy, wala jud. Kapuyon jud ka pag ma-discourage sa pagbuhat og content. And number 1 reason nganong ang uban content creator is ma-discourage na ug muundang nagbuhat content. Kana ang gitawag na they focus sa lain ng mga creators. But pasabot kung ila makita tong uban creator nga paspas ang pag-angat, din sila dugay kaayo, diha na sila ma-discourage. Diha masulod ang kanang gitawag na maibog, no? So as a content creator, ayaw kaibog sa uban content creator nga dali ra ni saka. Ila naman ang time sa pagsaka ang imuha, wala pa niabot imong time. So diha lang ka, padayon lang ka sa pagbuhat og content kay one day maabot ra imong panahon. As a content creator, ayaw jud pag-focus sa numbers, labi na sa sugod pa. Ayaw pag-focus sa mga comments, labi na sa mga basher. Ayaw pagdali. Parehas sa ako no? Sa atong channel, sa Uy Bisaya channel. Wa jud ko nag-focus sa numbers, sa views, sa followers. Wala. Nagpakita ko diri sa social media, no? Diri sa atong channel, ang Uy Bisaya channel. Dili bot pasabot nga akong kaugalingon, akong gipakita. But akong gi-show sa inyo is the value na akong gihatag sa inyo ha. Kung imong tan-awon atong content, atong mga video is puros educational. Because I want to give value, I want to educate people sa akong mga content nga gina-upload diri sa TikTok o sa Facebook o sa YouTube. Manang thankful pud kay tano sa nag-follow sa tuwa sa TikTok, sa Facebook and sa YouTube. Kana siya dako kay sa nga support sa tuwa labi na sa tuang channel ang Uy Bisaya channel. So ikaw as a content creator, padayon lang and one day usa na ka sa mga top diri sa Philippines. Sige kana atong video karong adlaw ug daghan kayo salamat sa pagtan-aw ug hantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya.